Hello mga ka-listeners, good afternoon pa dahil mga ka-listeners, no? Kaya alas 5:11 pa man dahil. Pero medyo ngit-ngit ng palibot mga ka-listeners kay ay bagyo. Balita ni bagyo, no? Nya. Signal number 3 diri sa mua. So sige lang, try na to upload. Basta hindi maka-upload karon. Advance na akong vlog mga ka-listeners kay basin pag maka-upload ita. Makawawa mo nitong signal ani. Samot na kay gikan paglinog. Bagyo na po. Muna itong signal, wala klaro. No? Maunawdaan ko gana mag-upload. Kay kapoy siya tubag cellphone niya. Dugay. Loading. Yan naman, loading. Niya magbasa ko sa comment like listeners, no? Sa comment sa kuhan. Buwak nga salamin part 3. Alin ako magsugod sa comment sa part 3 kay mommy last ng upload, no? Ang una mga listeners, si Janet Bangkong. Nahuman ako tanan ng episode sa Hain ang Langit. Salamat Janet Bangkong, no? Nya request as part 4 please, no? Mao na niya part 4 Janet Bangkong. Salamat sa pagpaabot o pagpaminaw. Si Marian Laborte nakanindot ba oy part 4 waiting with tulo ka heart o na-plug, no? Salamat Marian Laborte. Si Ira May Texon kanais na oy waiting part 4. Si Janet Bangkong waiting pod part 4, no? Ano na yung part 4 nga yung giat nga mga ka-listeners, no? Pasensya kay dugay na to ni na-upload. Saon kay gilaay ko ani kay kaning wa gid mauliag TNT. Wa mauliag TNT ba nga dita kusog mo to kayo to sa mga niagi. Pagka September kusog pa to. Tungto October karon November na wa gid. Sumbuan na kapin. Muna na makawa og gana. Nya si Mernali Jimpiroso asa kang part 3 upload ang part 3 tanawan sa playlist, no? Si Charis Diaries ni emoji rin yung nagpahiyom, no? Nga namula. Salamat Charis Diary, no? Sa imong kanunay pagpaminaw. Unya Cyril Luha, shout out ko idol sa akong my loves na si Nilisa Piukento nga naa karon sa Saudi og sa akong amiga nga si Hasmia Ranin. Ug banan ako nga naa sa panabo kaganguhan permi na permi na sila naminaw. With kinadaganang heart, no? Salamat Cyril Luha, no? Sa imong pagpaminaw, no? Nya imong shout out imong my loves, no, nga si Nilisa Piukento, no, nga nasa Saudi, shout out, no. Og si siyang amiga nga si Yasmia Ranain nga naa sa panabo kaganguhan. Pirming naminaw sila, no. Salamat kay Chiriluha, no, sa pagpaminaw sa imong my loves ug sa imong mga amiga, no, naminaw sad. Si Cleabel Albero, nalit ko dol. Okay ra nang malit, no? Nalit ganit po ko. Sige lang, at least salamat kay nga naminaw mo kanunay, no? Si Edwin Pancho Biba Busjan. Niagi naman na sa una. Lagi na biyato lang gibalik ning buwak ka salamin Edwin Pancho, no, kay na may ning request. Si Pakatang, please ang tibok istorya ko i-upload with heart og emoji tulo ang luha. Pasensya, no, nga dugay ta ka-upload pero ning kamutan lang gyapon. Mala na naghina itong internet. Mawala-wala man mga ka-listeners. Palit lang kaway data ba. Kusog iyang kiniyang signal kusog. Full pack ang kanang bar mas babaw ba. Ngayon natin na problema kay nig internet isgutan magtuyok yung mawa lagi mga listeners. Kapoy kayo siya tumbag cellphone. Hinay kayo.
Nya si Janet Bangkong naka-shout man jud ang akong name, sir. Shout out nimo Janet Bangkong, no? Salamat kayo, no? Kanunay din naminaw de. Na ako sa Makati, sir, naminaw sa imong mga agi pang-upload na drama. Shout out nimo Janet Bangkong, no, de sa Makati, no? Salamat kasi mo pagpaminaw nga way sapayan, no? Kaya nagpasalamat mo ka, no? Daghang salamat, sir, way sapayan. Janet Bangkong nya si Los Biminda Oralis Rodi Jan pa shout out ko diri sa Forbes Park Makati City. Salamat kung tulo ka heart. Shout out Los Biminda Oralis no diya sa Forbes Park Makati City. Salamat kasi mong pagpaminaw. Si Pakatang klaro kayo nga walay hypnotize nga naitabo kundi gipili ni Andrew ang mulandi sa laing babae. Maog yun. Salamat Pakatang no sa imong pagpaminaw sa Maribel sa kagabi. Si Romilito part 4 please sir. Salamat kay sa pagpaabot na mauna niya part 4 Romilito. Si Cecil Ortiza maghuwat na sad ko sa part 4 ganahan jud kay ko. Salamat Cecil Ortiza no. Si Nishel Shimudit mabuam ko yung duha oy gitikon tan ni Matoy ug Almira. Makalingaw bitaw ko ni mga listeners no. Si Almira og si nga to Bitoy. Si Glory Jean Formentera nalahi lagi ang tingog ni Simon. Mo lagi kining drama nga hain ang langit ka sige baylo-baylo ang ilang artista sa drama ba. Tingalin ni absent nasakit baka nang wala sila. Lugi padayon nila og record nga lain ang impuli sa tingog no. Nagpuli-puli man na si John Gomez, si Ray Bores, si Alex Lara, may mong pagtingog ni Bambina, no? Yung usap-usap, bagi lang, baylo-baylo lagi. Ang mga artista, no? Katungkol siguro na yung mga lakaw siguro ba, nga importante, mga absent sa recording, no? Pero, namatay na po ng duharod. Tulo na dahil. Tulo nga apil aning drama nga hain ang langit. Namatay na, no? Si John Gomez, si Ray Bores, o ang bag-uhay pa sa niyaging 2024, si Alex Repolyo Lara, mga kalisinas, no? Muna. O, karon ba itong tuiga mo? Karon ba itong tuiga, kalisinas? Nalimot mo, no? Si Alex Lara. Nalimot ko da. Pero murag bag-o pa to. Ang gi-upload mo to, no? Itong tribute. Salamat, Glory Jean Formentera, no? Sa pagpaminaw, no? Nakabantay siya kay mausab-usab yun ang tingog, no? Anya, pabalo na ako sa mga diganan sa ato ang intro vlog. Forward mo dito sa drama, no? Labi na ito ma-excited na kayo bangya. Katong nag-comment, kapag shoutout, balik ka lang na ipaminaw, no? Human sa drama. Alam mo kasuko, mga kalisinas, no? Mag-vlog ito, no? Kay, ako pang matagal pagtagad yung mga comment ba kay para kuhan sad ba? Di lang sad kuhan ninyo ang comment bitaw. Di na po na ito inyong i-edit ba? Salamat, no? Si Mary Jane, naminaw siya sa kuhan, no? Ni-comment siya, new pit, pib, irahaha. Naminaw siya, sorting di malasa, no? Salamat, Mary Jane. Si Edwin Pancho Busjan. Salamat, Edwin Pancho, no? Sa makalong pagpaminaw. Si Luz Biminda Orales. Hi, salamat jud kay Nanay Partre. Sige ba ako gulat jud anang drama idol dyan. Salamat Luz Biminda, no? Sa imong paghulat, no? Part 4 na taron. Salamat kay sa pagpaminaw. O si Angela Labadja. Salamat na nagyod niya nga drama. Salamat Angela Labadja, no? Sa papaabot sa aning buwak na salamin. Si Charmaine Rodriguez, kanunay gyud tawon ko sige subay ug naa na ba ang part 3? Na gyud di ay still waiting sa part 4 roll. Salamat kay Charmaine Rodriguez, no? Nya si Maribabor ay salamat na jud ang part 3 adol. Makabitin man jud ang drama ni Moduloy. Dol balag dugay basta naa sumpay with emoji nagkatawa, no? Salamat kay Maribabor, no? Sinsa kay nga dugay kita sumpay, no? Nikamutan na gyapon ako ni kay nasugdan man. Kaya na din akong humanon. Sa usahay murag makawagan na batong sa hinay kay network pero nasugdan naman ako. Napon mo nagpaabot no. Tiwaso na lang gid ba. Mga ko pasensya no nga madugay-dugay gid. Listeners.
Si Mary Jane Obrero, salamat sa pag-upload Lods na nagyod akong giatangan with tulo ka heart. Salamat po Mary Jane Obrero sa pagpaabot na niya. Part 4 na taron. Dito baglangan mga listeners, kinabot na 10 minutes ang ito ang intro vlog. Nya tamo tayo subasa human sa drama no. Paminawan niyo ang part 4 sa Buak nga Salamin. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Nganong iya man day nang gihatag nimo ang Buda ug ang singsing. Gamit ako ang utog, sir. Simple lang. Nangutahan namin siya kung kinsa ko. Ako ko siya gitubag. Ako si Almera, ang imong bagong uyab. Unsa? Mao ni imong gisulti kang Carla? Sir. Kiangkon ko nimo nga imong uyab? Sir. Ayaw lang kasuko, sir, ha? Saan manggod ka ng gahi magkatusyig ilunggod? Di man niya ihatag ang singsing. Mo nga ako na lang siyang giatikan nga imo kung uyab. Unya, kuwan, nga ang Buda niya, mo ako isulop sa atong kasal. Ay lang kasuko, sir, ha? Saan manggod nga, wala mo kulay kasulti. Makalagot sa katumbayan na god. Malkitang na kinay mo uyab, sir. So, sir, rin, kayong itanong ko, malitay mo uyab ba? Naingon siya, ana. Kaya inutil naman ko. Kung wa pa ko mapungkol, dili unta siya maingon, ana. Di na rason, uy. Aron manguyab din siya glain, sir, uy. Usa? Ngano? Unsa pa dahil laing rason sa imong pagtuo, ha? Kuan, sir. Kung mahigugma ang tao, dili ko na siya magluib dayon, uy. Gawas lang kung mamatay na nga gihigugma. Ngano nakasulti ka man, ana? Nakasuway ka na, de? Nga doon na kayo uyab? Wa pa noon, sir. Pero, mong gudi ako nabasahan sa libro, god. Mahilig manggugubas sa libro, sir. Hilom na! Hilom! Sige ko, hilom, god. Na naman imong Buda. Na naman, oh. Sige ha, magawas ako, ha? Ayaw na. Ha? Magsulti pa ta, sir. Imo na ba akong gipahilom? Unsay iyang naong sa diyang gisultihan ni mo siya. Nga ikaw ang akong bagong uyab. Kuan? Misiga iyang mata. Nya, mitutok siya na ako. Murabag na kaminus ba? Moto, ako sa siyang gitutukan. Bausag ko. Kay, labang man sa kong nakaminus niya. Kaya kanang mga tao, sir nga, mabalhin dayo na pagbati. Abi kay, na may gamit ang mga tao sa unang higayon nga ilang gimahal. Wala mga tao ngay dugukan. Busa, sir. Ayog yun na. Gusiki mo panahon sa mong babay. Nganong nakahimo man sa inin ako. Sir. Sir Janice, kanang kalma lang, sir, ha? Kalma lang. Nagsaaray mi. Ha? Pero... sir? Pero ngano! Ay, kagang! Ayaw tao na, sir, uy! Sus, malagpot sa espiritu tanimo! Ayaw lagyan mo pagpanghagis na yun! Tugkang tao ko hubag-hubagan mo kalaki, sir! Gawas na. Ha? Bungol ka. Mingon ko, gawas na! Anyasam din ako ibutang Buda! Labay na! Loy! Kanugo sir ilabay, sir, uy! Una kinising-sing! Ilabay na! Ay! Ilabay ng tanan! Nasamot! Kanugo nini! Gawas na! Ay! Ug ilabay ng tanan! Gawas na! Ay! Ulagi! Mugawas na ko, ay! Alam pag-isog niya! Mugawas na lagi ko! Kayawan ako. Day! Nang Almira, unsa naman, ha? Agasam gyapon ka ng karton. Ang bitoy, ipalabay man ni Sir Janice ang Buda. Ilabay na! Ay! Ayaw, ay! Utrosag ka. Kanino tini? Ane-ane na lang, Day. Imo na lang na kay palabay man ka na. Ay, bitoy no. Ako na lang ni kaya may palabay. Pero ako lang na nihipuson kay pagitaon niya. Ano na ko sa kwarto, ha? Alis ako sa kwarto. Sige, Day. Ona, libre na among Buda sa kasal ni Inday nako. Ako ang iyong si Sir Dennis nga kung magpakasal mi ni Inday Almira, mauti ang isulob. Libre na!
Pastilan. Hiyawan ako eh. Kaiso kinitangan na eh. Tugkan dyan ko turok botoy, ani madugay ba? Pero, saan kanina akong buta, no? Nya, kining sing-sing. Kanindot na ba yung sing-sing? Bebe, ako na isukod. Hala? Hoy! Kaangayan sa pobre kong tudlo sa sing-sing, oy! Wow! Wow! Ang ngayon, magkaya kong tudlong. Aw, ikaw sing-singa ka. Kay ipalabay naman kastag-iyan ni mo. Anilaw na kas kong tudlo, ha? Sayang man sab ko ilabay ka. Og ikaw ang budaha ka. Dili sa taka ilabay. Anilang kas kong aparador. Palabay naman kastag-iya. Aw, di ako na ka. Uy, pero unsa ka no kung ako kang isukod, no? Bitoy. Ma'am, what's the matter? Ganon, ma'am. Hi, Salmira. Kuan, ma'am. Tos kwarto ni Sir Dennis, ma'am. Kadugay ba niya may gawas? Bitaw, dugay, bitaw. Ayaw kalimot, ma'am, nga dili na masugo og lain si Almira. Hoy, panuway. Ay, pagbuot na ako, ha? Huh? Almira! Almira! Uy, naunsa naman taon ka, ma'am. May kagay ba ni mong batikon? Dili ginaangay. Almira! Pagita ka mag-istorya, dili ka pwede manawag ni Almira. Kaya ka na sa Almira, at turo ng Sir Dennis. Magatimanan siya ni Sir Dennis. Hello? Hello? Ma'am! Diyan ko, ma'am! Almira? Nagbuda ka? Kan kinsa man ang buda yung gisalob? Ha? Ay, kuan. Hala, uy, hala. Hala, ma'am. Kuan. Mahal, Ay, kaum si mong lawas sa Buda, mahal. mo pa bitoy? Kinsa na atonta? Ay, sa pangasauna ni Sir Dennis, ma'am. Kanindot ko na yung buda. Ay, Narinig mo ko na nagisalob? kuan, kay ipalabay naman ni Sir Dennis. Unsa? Uy, ay nagilabay. Ako na na. Unsa? Uy. Ay, Mira? Ay, Miss. Nausa man ka. Kaslon no na di ay ka? Eh, sa uyab ni Sir Dennis, Miss Janet, oy, di ni ako. Hoy, Almira. Unsa man ka, ha? Ihato na sa akong kwarto ang buda. Hindi ko masugot. Unsa kanyor? Ha, Bitoy? Hala, mami tanawa oh, misiga ba ya ang mata sa tambok? Ayaw ninyong interesi ang Buda. Kasi Almira ang nagbuot, ana, okay? Tapalungot na yung kabuanga ka? Ganong siya mo ko, ha? Kaya palabay mo ng Sir Dennis, ma'am. Okay, kay Almira mang, si Almira magisugo ay palabay na, iya na. Kay iya mo nagisulob. Hoy, Handa hoy. naman siya sa mong kasal. Hoy. Buda na nga pinalit sa kong humagbos, ha, ni Dennis. O kayo maabot kung inahan ni Dennis. Ako'y magbuot anang maong Buda. Sige. Kung baga kag leps, ma'am. Halakwa, pero parang ni Almira. Kahilas ni mo. Hubuan na, Almira. Ihatod sa kong kwarto. Ay. Kuhan, be, kaya ito ni Husayog tarong, be. Ako inyong lupon, ito ni tarong motorya. Hello, Sir Rolando. Si Toyo, sir. Kumusta naman mo sa bahay ito niya? Wa ba magkagubot? Ay, wala po man, sir. Wapo may pag-abot na Almira ka nagbawis Buda. Usa? Kang kinsa mang budang iyang gibawi? Sa pangasaunon, makunong din sir. Tunya, kung Yeah. may kagubot niya, tawag ako sa hilom, ha? Oo, sir. Way blema. Basta doon ay magkinulat hay din. Sombong din ako naman, sir. Nga nung mag-apil-apil man ka din ni Bitoy? Boy raman ka? Ako na lang ni ihatag nila Bitoy, oy. No. Oh, okay. Usayon talaga ni. Paguwat mo, saman ka. Sa mga Almira, ha? Ganahan ka ni mong Buda? Kuan. Ganahan kay ako ganing gisukod. Hauman ako. Awa o. Okay, imo na na. Ay, ma'am. Da. Manghapak, mangkamama. Usman ba? Makihabya ka na, mama. Kiha.
Oh, makiya ka nag homicide with action. Homicide with action sa mong mata? Almira, sige na. Hubuan na na. Ay, ikaw mo ba? Ayaw kalimot, ma'am. Natin panultihon nga, ang makikita, maugi tagiya. Kung sa ganyan in English na, Miss Janet? Finders keeper. Oh, mauna. Sorry, may na ang English ako. Wakay buot ang buka ka. Hanggaw kay kong naong. Grabe. Hilab, tanong kang numero ano. Almira, sige na. Ihatol na sa akong kwarto. Kahit mo na mo. Ma'am, di lagi na maarang ni mo. Kay budlot lagi ka. Ihatol na na, Almira. Oo, ma'am. Ako niya to ni mo. Dito si mong kwarto. Mapabot ko sa akong kwarto, ha? Almira! Hello? Almira! Ako, Sir Dennis. Ma'am, kadyot lang ha. Hala, day. Di na mo buo ng Buddha, day. Ay, bagol ba ni Bayana? Murag yung amaw nga nagdagandagan nga nagpuda, mami. Pasag din na niyo. Kabumbay maratil. Lalimba. Almira! Sir! Nana, sir! Oh, Sir! nga nung gisulob na ni mo ang Buda? Ha? Ang akon ka nang... Tubag ako! Unsay na susi! Ako lang nang gisukod, sir. Oy, sigurado man gyud ko nga dili ko makasulop ni klase sa Buda kay mahalon man ni. Kay ko manguyab ko, sir. Kana magyud pobre nga parehas na ako kung mauyab niya. Di man siya kapalit ani klase sa Buda. Ug mo nga imo nang gisulob? Oo. Gawas pa, sir. Imo naman sa ipalabay, di ba? Nya, sayang man sa kaayo kung ako ni ilabay. Kay mahalon ko ni Buda, ha? Ayaw lang kasuko, sir, ha? Sige, ako na lang ni hubuon ba? Pero sir, kanang gipangayo ra ba ni sa imong maabot na inahan? Si Ma'am Sofia. Usa? Bumulsa day ka, sir? Tarong nga kog sulti, ha? Oh, ha? Tarong nga kog sulti. Ay! Aron maklaro din ako. Di kay magiko-iko ka niya. Ay, ingon bitaw ko. Nga ako na ni hubuon kay gipangayo ni sa imong ina-ina. Si Ma'am Sofia ba? Ipahatod niya dito siyang kwarto. Klaro na, sir? Ayaw nagihatag niya. Unsa? Uy! Ipapatay ko nimo ni Ma'am Sofia, sir? Ako'y mo patay nimo kung imo nang ihatag niya. Unsa? Hello? Rolando, nga nung nanawagan ka? Gusto lang ko magsusi sa mga pagitabo niya sa bahay. Ay, okay naman diri. Wala may problema. Mao ba? Si Dennis, wa pa manghagis? Wa pa ba sa noon manghagis? Maayo. Sige, maro na akong gitawag niya. Okay, bye Rolando. Kalakot. O gani bang musta ko nakakaon na ba ko? Ang iyar yung anak nga pungkol may importante niya. Ibutang mi sa imong utok, Almira. Ayaw ginag-ihatag ang Buda ni Tita Sofia. Pero, ganahan man siya ini. Dili na siya angayan, ana. Mas angayan ka nga musulob anang maong Buda kay ni Tita Sofia. Ha? Oh, nganong misigam na imong mga mata. Sir, ako na ba ito siyang naingnan nga? Nga ko ihatod ang Buda dito siyang kwarto. Kay iya may pato dito. Di lagi kong musugot nga adto na niya ang Buda. Oh. Anhara na ni mo. Ha? Nakasabot ka ba sa akong gisulti, Almira? Ha? Oo. Kasabot ko si Roy. Binisaya ko to. Pero, Wa na'y piro-piro, ha? Yun na. Hain man ang engagement ring. uy, hala. Oh. Nganong gitaguan man nimo ang imong makamot sa liyo, ha? Kon? Naunsa ka? Kon bitaw, sir, kanang... Ako lang gisukod ang engagement ring ba? Ay lang kasuko, sir, ha? Imo naman kung ipalabay, good. Ako lang unang gisukod. Patanaw ako sa imong tudlo. Ha? Ha, nasab. Patanaw ako sa imong tudlo. Ay, narsaro. Oh. Parehas din mong tudlo sa panuway. Ayos na, Sir Roy. Tulo ni Sir, ha? Pero di mi parehas batasan na to niya.
Maluibong may layang lumipad tong bayhana, sir. Ay, sorry, sir, ah. Kanang, sir, ayaw na lang kong gold diha, good. Pasalamat gani ikaw, nailanin mo siya nga. Unsang gid siyang batasan, gid ba? Samtang wa pa mo makasal. Kunwa pa ko mainutil. Dili ko niya luiban. Akoy! Nada sa kanay mo sinultihan nga makatusok si Mudukan, sir. O kung saan day angay na kong buhaton, ining naitabo na ko, ha? Almira? Huwag pasalamat kas Ginoo. Usa? Angay ba ko magpasalamat sa Ginoo ning akong pagkapungkol, ha, Almira? Oh, sir! Sino? Uy! Tukod kay tiil ra nimo anawagtang nimo. Unya buhi pa ka, makakita pa ka. Unya gwapo paghihapon ka. Ayaw ko gululuhi, ha, amaw! Nay, tinuod mo tanong misulti, sir. Ha? Kamusta? Dunay rason ng Ginoo kung nga nang gipungkulan kaniya. Oh! Tungod kay bangis siyang matang sa pagkaginoo! Ay, ayaw ano, sir Roy? Wa ko'y dakong saan nga nahimo niya. Pero nga nung mauman yung nahitabo na ako. Nga nung gipungkulan ba ko niya. Naibaw mo ta siya nga ang pagdagan ang akong hilig. Pero nung iya man nagibuhat na ako. Sir! Ano ha? Sir! Ano? Dunay ginaso ng ginawa na, sir! Imo naman ang mahibawan sa mabo! Wala siya rason! Gusto lagi ko niyang pasakitan! Ayaw pagsultihan na, sir! Naulit tinuod! Dili na tinuod, oy! Oh, tingali, nalimot na kaniya. Maong gikuhit kaniya. Aron mo hampog ka. Buti pa sabutan na. Pinanggagas Ginoo. Why Ginoo, Almira? Wa! Ay, tambusultihan na, sir. Ay, gabahan biya ka. Kung doon na pa'y Ginoo, gamayon ta ang sino kaya ipahampang ako sa gamay kong mga sa. Magamayo man ako. Magnasa, sir. Ay, sana gihapon na. Dahil ginasan ng Ginoo, ano na ingon ka na. Tagay ko sa kalasyon. Tagay ko. Angay kong pungpul sa Ginoo. Oh. Gusto. Ikaw? Ikaw ang rason kung anong dihimo kong inutol sa Ginoo. Ako, sir. Kaya kung ba ka mapungkot, hindi naman ako makapuyo din sa inyo. Ang dapat trabaho ron. Tuwag ka rin din niya ka matrabaho. Huwag ko'y abong ka para sa mo. Kasi huwag ko kapuyo din kanya. Sir Roy, ilantan ka. Katawa mo kagalit niya. Sir? Kapag gani mo. Oh. Sa tanang mahimong kirason sa Ginoo aron pungkulan ko. Ha? Ikaw gyud? Ha? Nagisira ako. Pero nagkakalit mo. Huwag to. Unsa? Unsa, Almira? Basta. Yan ako bang na. Ako rin. Ano sa ako? Nakuha man ni Ma'am Sophia ang po na. Kabuo na. Oh? Asa? Ako ang di mo sugot nga ihatag na ang atong niya. Tingnan siya nga ako nang gihatag nimo para sa umaabot nimong kasal. Unsa? Mami, nalipong na ko nimo. Naanasab ka ng imong paso-paso diha. Sagdi ko, Janet. Ilabay ako ini baya. Ay, ayaw paglapad-lapad diha, mami, oy. Ani naman gyud ka ta mamuyo din Oo. Asa ba ni ay? Ani ni kita din Wa ni makatangtang na to ni baya. Aw, naara man di ay na. Wala problema. Makalagot lang huna-hunaon si Rolando usahay. Ang iyar yung anak mo importante niya. Sod! Ma'am? Hoy! Hay, di mo lang buda, ha? Kanang ma'am. Dili man, ipahatag ni Sir Dennis ni mo ang Buda, ma'am. O ganong dili man, nga iyan mo nang gipalabay? Nausa ba ninyo una, ma'am? Kuan, iya man yung gihatag na ako. Unsa to? Iya yung ipahatag diha ni mo? Ay, kuan, ma'am ko diya pagbuot, ma'am. Saksi ko niya na, Ma'am Sophia. Unsa? Salgar sagha? Ngano man gyud ka bitoy? Ah. Sige makagsunod-sunod ang Almira. Ibog ka na niya? Ibog! Nga naman. Nay magbot? Hoy, Almira.
Dali ra, doon ra din ako. Oh, ma'am, ngano ma'am? Nagpahaba kan dinis, unsa? Nagpahaba kan sa... Mami, naglalusi ako tunggan, ma'am. Sakit niya, ma'am. Anong imo nagilusi ako, mahal, ha? Naibaw ka ba? Ha? Naibaw ka ba? Gadangan ka sa buhi, Almira. Puno nga na ninyo, ma'am. Puno nga, ma'am. Ano ko dunggan? Puno nga na, ma'am. Hilam! Hunog ra mo nga ka, utrong ha? Uwiin ang akong balangga, ma'am. Kung dili ka gusto nga, Unsa? magmamaya ka. Paglagot ko magtanaw ng naong mo, Almira. Paglagot ginawa ng naong ni mo, Ayaw kadama. kumakaw niya, Almira, ma'am. Ayaw! Ma'am, ayaw, ma'am. Ayaw na, ma'am. Pakira ka na ko. Nagpalapad kasi magpapil kang dinis. Unsa? Tupo! Pagkakagnaw! Wala na akong magpalaban, ma'am. Hala, mami, oh. Ilihan ka ni Bitoy. Makalagot ka, Almira. Makalagot ka. Hindi ka pa to, ha? Aray ko, mama, sakit. Dali, ma'am. Ay, bastos. Ay, aba. Sorry, ma'am. Sorry, limit ako, ma'am. Panuway ay kung sabitay. Pakul, ma'am. Pagpula ka yun, oh. Gamay-gamay pang pagkagapot, ma'am. Buhay, Bitoy, yung sarap ka, Bitoy. Buhay na si mami. Buhay na. Ay, nagkaksak. Buhay. Sige ha. Buhay na nga kong mami. Sige, tira. Dukong ko ninyo. Buhi lagi sa Almira. Kabiha, ingong buhi. Idilitok mo. Kung saan ka? Sabi gusto mo, ha? Si gusto ni mo. Sa gusto. Sa gusto. Buhay ka. Guni-guni na sa'yo. Da. Agay. Osmi day, Osmi ganit. Tanong ka, Miss Janet. Mga pag magkulo. Ha? Ngano man dayon ni mo buhi si mami? Ikaw tabuka ka. Huy, ikaw humbaa ka. Ha, nangita ka palayason ka? Gawin! Para imano. Kana. Animal ka gada, animal ka. Lain ko masakitan, ma'am. Hindi ko pasakitin, mama. Lain ko masakitan. Ay, kung kaduka, ito kaduka. Sige, kalain. Buhay na mo, ni Bitoy. Usa. Sakit. Mami, si Victor Orlando ang nanawag. Unsa? Nabag naman sa da. Hoy! Tamog na ha! Hilom mo ha! Hilom din mo! Orlando, ngayon nanawagan ka. Nganong naghangos ka, Sofia? Sige, buhat mo. Ay, nagsumba ko, Rolando. Ayaw pamakak, Sofia. Rolando, ako mamakak. Hindi naman ako nagsumba ko. Sofia, dili baka ko na akong asawa. Mao nga ako siyang gipakaslan. Rolando. Tinuod lagi, Rolando. Nagsumba ko. Unsa? Ayaw lagi pamakak, Sofia. Mitawag ko nito niya. Og siya ang sulti nako nga nagkagubot mo diha. Unsa man ni kasi as gubot ha, Sofia? Kuan, Rolando. Kuan. Kining, Sofia, nahibaw ka gyud nga dili ko gusto og gubot. Og nahibaw ka. Nahibaw ka gyud unsa ka malinaw ang among kinabuhi sa buhi pang akong asawa. nahibaw ko. Kuan ba? Gipasakitan sa nimo sa Almira unsa? Ha? Kuan. Ayaw kog bakaki, Sofia. Ay, kuan ba? Ay, ta. Ako lang kung nabirag gamay ang buhok ba, tungkol kay gisapot ko, nga nagbuot-buot siya sulod sa buda nga gikan sa pangasauno ni Dennis. O ganong iyam sa kining gisulod? Ang buot lang. Basta di ko ganahan sa kinaiya ng bayhana. Mabuot-buoton. Unya ko sobra git mo tutok na ako. Magkalagot mga mata. Unsa? Murag kawatan mo tingali ng bayhana. Gusto na. Kunungan ka nagkagubot diha sa bahay, Sofia. Og ikaw ang gusto na ko nga mo kontrolar diha aron way gubot. Og ayaw pasakitin sa Almira. Bye. Let's say. Anway. Bisamot na no kalayo na ako sa Orlando karon. Nga niya na sa dang Almirang buisit. Buisit bayhana. Laga, sakit pa yung naong, ha? Sakit pa, Bitoy. Samnis, Ma'am Sophia. Ay, anong init ng isang dugo ni mo? Hoy, Ay, kamong duha ba? Di ka diha, ma'am. Ayaw ko naman pagsigig panglibak diha. May mang libak, Miss Janet. Wa man. Libak ko tang. Grabe ha. Ayaw na lang pamakak. Uy, Bitoy. Si mami ang inyong gilibak. Di naman nilibak nga mo, Miss Janet. Kahisgot lang, Miss, gibuhat ni mama ni mo. Ito. Kahilom dia, Almira. Kusugi kang palapad sa iyong papel da. Abi kay,
Gi-request magyud ka ni Dennis nga may mo ati man niya. Migara sab ka. Huwag mong kumugara. Ay kung tubag ha? Aray! Aray! Miss Janet? Saan ka? Iwat mo kasi mo inahan, nagaan kay kamot! Angal ka? Angal! Ha? Agay! Grabe na, mister. Nag-isagawa ko na, ma'am. Ay, pagka na din naman dapat ka, Ma'am Janet, oy. Di man na maayo. Ay! Wala. Mo ba magilagipunan silang Almira na ko, Miss Janet? Nga nga nung tubag-tubag ba mo na ako? Unsa man, ikaw? Payaparo ka? Miss Janet, makagababi naman nagpakamaguwang ha. Uy, nga naman. Igsuon ta? Nagabaan ko nimo? Hoy, Almira. Buhato na ko. Bisay unsay gusto na kong buhato ni Baya. Gusto na, Janet. Mami, makalagot ka ni mga tawhana? Gusto mo tubag? Ito pa, may ginamay baba. Gibuhat man ni Lord na mo. Ha, ino? Ug naa sa may katarungan, ma'am. Mga tarungan sa day, Almira. Ikaw bigay pa sakitan ng maayo. Sukol ya, sukol! Ay, dili dito bitoy. eh. Ikaw buanga ka, tipatuyang kang uka pa ng bakba, ha? Ayaw nagsulsulis ang miras pagsukuloy. Hanggaw. Janet, ay nagtubay na mga musimos. Dali rin sa kong kwarto. May sabutan ta. Hoy, mga panuway. Bantay lang mo na ako, ha? Libak ka unya kong suway. Di ba? Lat-anta mo. Hilas ninyo. Itawag pa ni Mugmusimos. Kamu ginamos mo. Sus, kamayo. Kamay, labayo na kukumo. Day, labayo na kukumo. Gusto na bitoy, oy. Di na lang tamusukol nila. Sa? Uy, day. Ano di ko taon tamusukol, ha? Wala na mausurong dahil nga tanga-tanga lang ta. Magpadidi tamusukol kita, day. Basta, pasagdan na nato na sila. Ay, sus! Tuong ka na nila. Ay, tuan na. Nanawag na sa kong alaga. Pagaw na sila madugay ba? Siksiningit. Sige day. Ato may ilaga. O, ilaga na. Budi, oy, kabubulbugal. Timan na to. Kilain na sa itong kuputron. Sige, bitoy ha. Sige, pero mag-ilis na ako. Sir, sumay mo isugo na ako, sir. Anong dugay man ka nakasod? Ay, nag-ilis pa ko, sir, oy. Nag-ilis pa ko sa Buddha. Plain ko dia sofa. Unsa man, sir? Nga naman, nakalingkod naman ko. Nganong nagkagubot mo sa gawas? Murag nakabati ko og sininggitay. Da, kuan, silingan na to nag-away, sir. Nganong mamakak man ka? Ha? Naibaw ko nga ikaw nasab ang ilang gipasakitan. Ayaw na lang kung tagda, sir. Sagdi na lang to. Pasigaan ang lampshade. Oh, ayaw lang, sir, oy. Di ba ka nang di man ka gusto kahayag? Pasigaa. Oh, sigaon, good. Oh. Ngano ka? Nganong duko-duko man ka? Ha? Tanaw na ko. Ayaw lang, sir, oy. Suwawan ko mo tanaw ni mo. Tanaw na ko. Oh, tanaw, good. Oh. Unsa man ang garas sa imong aping? Ha? Diin man ani mo makuha. Ay, nabangga ko sa pultahan sa kusina, sir ba? Hait magkod kanang double bitang pultahan sa kusina, kanang aluminum, sir. Ayaw pa makak. Sulti ko sa tinod. Nganong nagaras na? Kuan, kanang... Kinsay mi pasakit nimo? Kinsay mi pasakit nimo? Si Ma'am Sophia, sir. Si Ma'am. Pero okay na to, sir. Nadalan siya siyang kalagot ba? Kuan, di lang yun na siya ganahan sa kong naong. Mao nga, nagikumot ko niya. Pero okay na ko, sir, oy. Gamay naman sa ning garas nga nahigaw siyang kuko. Okay na ni, sir. Dili na okay, Almira. Ha? Ayaw pagsugot nga pasakitan kanina. Musukol mong gani ka na ako. Unya sila na noon ang imong tugutan nga mo pasakit nimo. Okay na lagi ni, sir. Agawon mo sa nako to sila. Ako ang imong agawon. Og ako lang ang imong atimanon.
Nakasabot ka ba, Almira? Sir. Ug sa sunod nga pasakitan ka ni Tita Sophie, Hoy, kakuyaw ko ni mong tambag, Sir Dennis. Imo naman hinuwi ipapusil si Ma'am Sofia. mo na'y angay nga buhaton sa mga tao nga daog-daogan kayo. Ay, nang sabaw na, Sir Roy. Masuko man sa Ginoo na to, ana. Nabiyagin na sa kasuguan, Sir. Dili ka magpatay. Diyos nun gede kay ka. Oh, dili manon kayo, Sir. Pero, kanang, wa man ko'y laing pangayuan og kusugba. Ang Ginoo raman. Nabitigingon, pangayo og ikaw paghahatagan. Mao ba? Kung mangayo ka kunyag mga tiil, iya kang iuli nako ang akong tiil? Tisa na niya mabalik imong mga tiil, Sir. Uy, naputol agad na. Pero, mailisan na imong tiil, Sir. Na may mga artificial diha. Pero di na ko makahimo sa pagdagan. Di na ko kadagan. Sir, doon na ginerason ang Ginoo. Kung ano dili na siya gusto makadagan pa ka. Hilom! Hilom na. Maujug ka. Kung maghigot ang Ginoo mo, si Mangyug ka. Hilom na lagi? Naibawa ka ba? Wala pa. Nahiubos ko niya. Ayaw mo na, Sir Roy. Lakaw na, be. Ha? Kuha ikog bino. Unsa? Hala, maghubog-hubog ka, Sir? Gusto lang ko mo inom. Gusto ko malimot sa problema. Sige na, lakaw na. Pagpalit dito sa gawas. Naikwarta diya sa hunos. Pero... Usa man ka? Pasugo ka o di? Pasugo, oy. Amo, guti ka. Pero, unsa man siya ko paliton nga bino? Unsa? Gisugo ka ni Sir Dennis og bino? Ulag kibitoy. Papaliton ko niya. Pero, dili man na makaayon niya bino, bitoy, oy. Di, Jod. Di, Jod na angay niya, Jod. Kay basin, samot ka labad ang uwa na. Maog, Jod. Labad na paginandaan. Maog, Jod. Samtang na, Jod. Sabi na ako, gisog ko man ko, be. Oh, beer na lang palita, day. Beer? Oh, beer na lang palita. Aron, dili ka na mahubog si Sir Dennis, na. Aw, kana noon. Oh. Sige, sige. Na ikaw na lang bahala, bitoy, ha? Na kwarta, oh. Ikay palit dito. Kaya di mo kakibaw ka sa paliton. Ako palit? Ikay palit. Kaya Okay, plangga. Tagoy pa niyo, bitoy. Ay, sus. Sama niyo, bitoy. Do, tagiglawas. Nani, uyog yung mga gano. Babaunan. Di kita kahagoon, day. Ako yung magawas. Ay, layo rin paging kwan. Layo rin paging dirigigan sa bay. Bitaw, may rajod. Sige, day. Ako na itong motoron dito. Ay, mga palangga ko mga orchids. Pabulak min tawag ko, gang. Sige na, gang. O, ito niya. Ikaw, gang. Ma'am Sophia, ikaw din na, ma'am. Kasama sa timpag to, ha? Ako tao ni Day. Ako ni. Unta man, ma'am. Lokaon ka, ma'am. Gusto kang kuhaan kag snack o Diyos sa mga mainom bilis gawas, ma'am? Traitor ka, ha? Yalan? Ako, traidor? Uy, nga nubuto, nakasultim kang traidor ko, Ma'am Sophia. Ibaw ko. Ikaw mo may sumbong ni Rolando nga akong gikumot ang naong ni Almira. Ha? Traitor ka. Anong imo mo isang sultihan, ha? Nga nagkagubot din, eh? Ay, na. Wala gito ako sa ini, ma'am. Kasi si Rolando may nandawa akong bisugo na ako. Sayang sugo ni mo. Natawagan siya kung makagubot mo disbay. Motong ako siyang gitawag. Siya ko yung nagsoldo na ako. Nahibawak ka ba? Nga umaabot kong asawa ni Rolando? Ay, kibalo mo lang. Pero wala man mo makasal, ma'am. Si Rolando, pagyapon ako ang sundan. Panuhay ka. Ay, lakasuko, mamay. Ikaw mo kayo umabot nga rin na din eh. Ay, angay labang nga. Anak, di mo bang una ang kaninaw? Bangga. Toy! Toy! Muram tag-itoy yan na, day. Ay, lain na, ganang tutoy, day. Tay, ganun, makumusang B lang, B. Para marag BB ba? Hala nga, narang beer. Sige, B. Kana, ganito pa minahon na. Ganahan ka, B. Oh, sige, nga, B. narang beer, B. B na noon, day. Sige, ang B. B, Toy. Enso man, kamura ni Sir Dennis dito. Di lang ko nyo apilon dito. Saba, uy.
Wapil ka? Sa padapog ka? Hey! Ako niya, ay, ala. Naaman lagi beer. Ala. Wow, kabugnaw, ana, oy. Ha? Mahimog ako na lang ng usa. Muinom ka, Janet? Oh, miss? Ayaw, oy. Unsa? O ganong di man kuno ka mo sugot ka mo inom ko? Ha? Almira? Kahilas ko nimo nga mamadlong nako. Kuan manggod ka ng bata pa manggod ka, miss. Makadaot mo na inom ni mo. Gatas ang angay ni mong imnon, Miss Janet. Gatas sa baka. Para mo ingat ka. Hoy! Ayaw kog bugal-bugal bitoy ha? Og ikaw, Almira, Miss? wa kay labot kun mo inom ko. Ha? Ambe daw sa kabati labi. Oh. Bitoy, ambe, ambe! Ay, mamugkos ay. Uy, di pala mong kwarta mong ipalit ay. Ayaw pagbuot! Uy! Uy, Uy, lakaw gini. Bukaag na ang bata. Uy, balik na di ay. Uy, makapatal. Makatapay si Almira na. tapasag din nila siya, Toy, uy. Si pasagdan, di mahimo nga pasagdan na itong mga tawanan na lang ga. Mukaram ko na nila pasagdan lang good. Pasag din nila lagi na sila. Mausap na sila, uy. Magampo ko. Ay, di na maulian ang mga tawanan na lang ga. Bisang saong pa na yung magluluhod. Ha, di na madutlan og ampo. Wa mo ko'y posible kung magampo tas ginuobi, Toy. Ako, day, ampo sa ko, ha? Ha? Ang sabay ko yampo ni mo, Toy. Ampo na ko ba nga, mudaot ko para mapagay na ta. Lagi. Murang tag number 10 na ni. Huy, Bitoy. Dili pag-ampo ang gikinala na na imong problema ron, oy. Someday, yun lang na ni day. Aw, gambyan ni mo imong pagkaon. Mag-diet ka. Ay, di kaon day, samot na ikaw. Pwede ka, tuwa na. Sus, di ko kalitog sa kung gusto isulti. Ha? Tuwa na. Ilitok daan. Wala. Ay na lang. Wala, sige. Bagting na dyan mga lagay. Sige na. Ako nang dado niya ang beer dito soda. Oh, siguro alang yun nga. Di na ipuspos ni mo lang ga, ha? Ha? Hiligrab kayo ng panglabay si Sir Dennis. Sir, yan na imong beer. Nganong beer man imong gipalit? Nganong di man bino? Ay, kuan, kana magumbino, sir. Kutsog kay nagtama sa alkohol. Kinilang beer imo. Ay, lang ng bino kay iso kay na. Makadaot na sa atay. Magbuot-buot sad lagi ka, no? Aw, basta kaayuhan ni mo, sir. Ako ginabuhaton. Sige na, sir. Beer na lang, oh. Kupibig palit. Usa lang ha. Nganong usara man? Aw, dili ka mahubog. Kay makatuga ka ba? Ambi ng tulo ka granding butilya sa beer. Ambi na. Nakabati ka? Pero, kalma lang ko, sir. Usa lang una. Pero, sabot ta ha. Ayaw kong labaya ini ha. Diyan makarang beer, Janet. Gipapalit si Bitoy og bino ni Dennis. Ako lang gikuhaan og usa ang beer nga gipalit ni Bitoy. Naunsa naman ka? Kanong nahilig naman kas inom? Pawara man di sa kong kalaay, mami. Usaon nga di naman ko mo pala agon. Janet, sa ako nag-iingon nga kinala mapabilin o natas imong Tito Rolando. Daoy, kakapoy gid nga magpundo din himami, oy. Ang tusa lang una, Janet, na unsa man ka? Unsa nga kinahanglan mo magbinuotan ta? Labi nang wa mi makasal si Tito mo Rolando. Mami. Hoy, ay na po niya. Kung mo abot si Tito ni mo, ayaw nagyugawa sa kwarto. Aron di siya mahibaw na kainom ka. O lagi mi. Ay, nagkabala ka. Di na ko mugawas. Kung bangita si Tito nako, ingna na lang siya nga natugak. Oo, lagi. Ako na mahibaw. Pero hotda na na. Aron dili ka maabtan. Op. Sinay na lang. Gamay lang. Ay pagbuot. Sir, ano ko pala big inom good? Mahubog niya ka. Anong daig mahubog ko? Unsa man ka? Ha? Anong sige magkagtutok na ko diya? Nagbantay lang ko nimo, sir. Nagbantay kog mahuman na kag inom diha. Nang gipalit mong beer. Aron matuog na ka ba? Kung manulti ka, murag yung kag akong asawa. Yaya ko nimo. Angay lang mamati ka na ako. Ino mo. Unsa?
Ayaw na, Sir Roy. Sure ka pa imnon ko nimo? Oh, di ko ganahan nga magsigog inom, unya ikaw. Magsigi kag tutok na ko. Di na mo, piyong na lang ko, Sir Roy. Ay na lang ko pa imna. Close na lang akong eyes. Moingon gani ko nga mo inom ka. Inom gyud. Nakasabot ka? Ha? Lain na ni mo, Sir Roy. Mamugos man ka. Pagkadaot man na sa lawas ng inom. Labi na gyud sa utok. Gusto kong mo inom ka. Aron may bawaan ako ang tinuod mong batasan. Ay, klain good. Mahimura mo gud ako isulti nimo. Ano imo pa man gyud ang sukdon pinaagi sa inom ng batasan sa tao? Ang tao, di na makapugong sa iyang tinaguan kung makainom na. Busa ikaw, inom na. Lain na, uy. Silay na. Kung di ka gusto nga saputon ko, inom. Ha? So? Loy, kapuno sa dana, sir. Muro magkagdagpagbahal. Sige na, Aloy, inom na. sir, kanang, unsa may lami aning beer. Ay kung ilara, ha? Imposible nga wa pa ka makainom og beer. Sa panahon karon, tanang batanon mo inom na. Na, di sa tanan, uy. Ako, pa ko katila o beer, ay. O pa ko kainuman na, masukumas mama. Okay, sige, inom na. Aron makasuway kag tilaw og beer. Ha? Kalain sa dani, sir, uy. Ay, ako magitay testingan ni mo painom, sir. Sige na, inom na. Sige na lang, uy. Sige, mo inom na ko. Pero imo ni sa, ha? Sige na ba, inom na ba? Daghan pa ni mong tabi, Oh, ha? lagi. Na. Kapait sa daan ni Sir Uy Panuwaya, uy. Ano ganahan mo mong inom? Ini mananapag pait makait. Mami, palakta lang ko kadiyot, be. Ayaw lagi. Nabuha na ka, oh. Klaro ka na kainom ka. Kuyang maabot na ito karong tao-tao sa tito ni Rolando. Ay, Kinahanglan magandam ta. Kaya naglagot ning gipasakitan ako sa Almira. Buset. sus ka puya, uy. Magsige na lang kung suksok din sa suok. Janet, antos lang ko noona, bi. Abi ni mo, kinahanglan tabangan ko ni mo. Arong mahuman na ning among kasal ni tito ni Rolando. Paragi na lang na si Tito Rolando, uy. Gibuhatan ako ang tanan. Pero wa pa siya mo tando nga karong tuigad yun may magpakasal. Mao ba? Sa ako nag-iingon, kanda Diyos dinis mo nakaingon. Nganong na-disgrasya man gina si Dennis? Kada nakaingon nga nalangan gyud ang inyong kasal. Mao nang apugan ng una nato ang atong gusto. Yes, mami. Kung katong na diha, panda mo na nako si Tonyas panihapon. Anong nagsigi magkakatawa? Dawi, ano mo ni Sir Uy? Ambot lang. Kalain kagilok. Happy man ka kung makainom ka. Hala, uy. Ngano ka kataunan mo ko, sir? Oh, yabag yun ka kung makainom ka. Sabay, yabag din naman katawa ta. Loy, ngano ba ako papangi, sir? Mamulagi ka na magilok. Hoy, pagpuyo ha. Ay gani pagsigig katawa niya. Bisa, inun sa ko, sir, be. Oh, Puno lang, puno. usay. Hoy. Wa ta ka paim na ha. Nga mo inom magarya. Ambot, uy. Ang ganahan mo kung mo inom. Oh, uhaw man. Sana lang. Osto na. Ayaw na pag-inom ha. Ano di ay? Sir, problema, Sir Dennis. Hala, uy. Ay. Inita sa dayani, uy, kadali. Oh. Hoy, Almira! Nayabag ka? Ganong naghubo magarya sa kuwat tubangan? Alimuot man. Hoy. Ayaw nag-usuwa nga maghubo ka sa imong gisulo ba? Ako na mong taas bukto na akong gihubo, sir, uy. Bad kay ko na una. Oh. Waman sige ko maghubo, yun. Hello? Maghubo, di ko nga na ang kasking tubangan. Ay, nga naman ni, uy. Wala mo kong Ay. gitikon, sir, uy, ani, di ay ni? Osto na. Pilig mo inom pa? Osto na, yan na. Di na ka pwede nga mo inom gikan karon. Nga naman. Anong mga tahan naman ka? Muingon gani ko nga di na ka mo inom. Ayaw na gyud pag-inom. Oy! Alas sa diya, pangisog, sir.
Kaya na imong tingog ba? Sus, mulapos yun na sa pikas dunggan. Eh, imo ba nang gusto mo inom ko ha? Imo ba ni sir? Ano ni sir ay? Yung ka ano ka tao? Ay. Unsa man ka? Ingon ana ba sa pag imong ginikanan, ha? Ang imong inahan? Palahubog ba? Ha? Inahan? Oo. Unsa man ang imong ginikanan? Ingon ana sab ang imong inahan? Mo ba? Ha? Inahan? Oh. Naunsa ka? Naunsa ka, uy? Anong mihilak magkagmayo? Nayabag na ka? Kalain ba niyo kung makainom ka? Ano ba isgot mo kung may kinahan, sir? Ano naman di ko mong isgot ko ginahan, day? Unsa may problema na, ha? Lamay isgot ang inahan, sir. Nayabag ka? Hoy! Gabaan biya ka sa imong inahan, ha? Imo tingaling inahan, makagaba. Pero ako inahan. Di man tingali na siya makagaba. Usa? Ug nganong nakasulti ka man, anak? Unsa man day ang imong inahan, ha? Nganong nakaingon man ka nga di siya makagaba? Tungod kay... Tungod kayo sa? Sulti! Ayun na, kinsa man day imong inahan, day? Ang akong inahan. Kuwan. Ang akong inahan kay Tagulilog. Unsay tagulilong? Ang itago og ililong. Unsa man day na imong inahan? Nganong imo man sa itago? Kay di man siya mahimo nga kailon. Di man siya mahimo nga kukuha ko ng inahan. Mahimo ba, sir? Hindi na lang na mag-isgot niya. Mahimo ba? Oy, nganong migda man ka diya sa minto? Nayabag ka na? Ano lang ko din, sir? Duka naman ko, sir. Lipong man ko. Mayabag man kag makainom ka? Mawa man kay buot. Yung bito ko, di lang ako mainom. Imasyong ipainom. Ay. Awan na niyo. Di na mabuka ang mga mata. Hoy, Sofia. Unsa man gyud rason nga imo mang gikumot ang naong ni Elvira? Kuan, Rolando. Naglagot ako siyang tinubagan. Mung ako siyang nakumot. Mahimo magdili ka magsinalbahi sa mga katabang, Sofia. Sa buhi pa si Belinda, wa ko mahilumdum nga nagkagubot mi din eh. Pero karon nga ikaw na ang niasabay, nagkagubot na. Sa ako nang giingon, kahi og una si Elmira. Ug gawas ka abusada na siya. Ug gano'n nakasulti ka man nga abusada na si Almira, ha? Laliman ka. Nagbuot-buot siya agsulob sa buda sa pangasauno ni Dennis. Ug kanang kinaiya ang di na ko gandahan, Rolando. Kanang magbuot-buot ba? Hayin man si Almira karon. Tapos kwarto sa mga anak. Hoy! Almira? Hoy! Kala, hindi inimbayahan ako makainom ni. Dennis? Hayin si Almira. Ay, Oh. Ha? wa man ako nasa unsa ah. Ganahan mo na sang matug diha. Nag-inom mo? Gipainom niyo sa Almira, Ogber? Lingaw-lingaw lang ang pag-inom. Pero ambot anang bayhana. Gamay ra man tato iyang nainom. Nahubog man. Dili tarang tao makakaya og alkohol, Dennis. Taon sa man ka? Usa may nakaon ni mo? Gusto lang ko nga doon na ko'y ikasulti-sulti. Gusto kong maglingaw-lingaw. Naunsa man ka, Dennis? Dili mo ta kaingon niya na sa unang mga higayon. Na, ay nalagog tagda pa. Ganahan lang ko malingaw. Kung ganahan kang mo inom, dili na mo ang ngayang iangin si Almira. Ay,
Gusto lang ligi ko nga mong inom ko. Malingaw ko. Ay, hilom, oy. Napa. Hoy, Almira. Pagmata diya. Ay, saba, sir. Natog ng tao diri, sir. Saba-saba, mandiha. Tanaw ragod kuno sa gibuhat ni mong Almira Dines. Wa ka maluoy na. Huwag nga nung maluoy man ko. Nga nalingaw man na siya diya. Almira. Pagmata. Almira. Sangin sa ka. Ako ni, si Rolando. Ha? Ay, sir. Sir Rolando. Ay, hala. Sir Rolando, ikaw ni sir? Ano naman ni sir, ay. Di man ka maklaro. Nahubog ka. Bitoy! Bitoy! Ano man yun mo magitawag si Bitoy? Kinahanglan madasi ang kwarto si Almira. Aloy, ano ni, oy. Wa ka maluoy magtanaw. Ha? Nga mura nag-iro nga naglubog diya sa saw? Bitoy! Sir! Sir! Doon na kayo sugo, sir? Sir, man, sir. Uy, wala! Sige, Bitoy. Aga ka na sa Almira. Pakatul ka na siyang kwarto. Pero ayaw pahimos, ha? Di taon kung famous lang pagkatao, sir, oy. Pero muli lang ko gamay, okay. Sige na! Lakaw na! Aga ka na napingos siyang kwarto. Dahil, Almira, day. Bangon, day. Dali, day. Sagli lang ko din eh. Ha? Ganahan ko din eh. Bugnaw. Pasag din na nyo siya diya. Di na maon sa. Dili mo. Kinahanglan makatarong og higda sa iyang kwarto si Almira. Sige na, Bitoy. Lihok na. Aga ka paingon siyang kwarto. Mami? Solve na nga akong problema. Nga naman? O, di makagikan. Migawas ko, mami, kay moinom paunta ko. Pero, kalit man nga miapot si Tito Rolando. Wala lang kumugawas. Sa? Gawas ka pa yun? Kuwang man na nga akong nainom. Hala, dinhi ka lang sa mong kwarto, ha? Ayaw pakita di titon mo, Rolando. Kaya ako rin busulti niyang gilabdan ka sa o. Unya, akong paniod to, mi. Ako una kang hatdan din, he. Pero, na ako'y laing ibalita. Kung saan na? Ako'y laing balita, mami. Si Almira. Nahubog. Tuwa! Giagak ni Bitoy paingon sa iyang kwarto. Nahubog ang yabag. Agay. Ano man ni, oy, malipong mong kutoy. Saan ka lang gaya? Anong gubog-gubog man ka? Ano na, toy? Anong gubog-gubog ka? Uy. Mitoy. Saan ka? Anong galit mo sa kagila ka? Si Sir Dennis. Sa? Paano mo si Sir Dennis? Doon na ba si daot ang gibuhat mo, ha? Almira? Si Sir Dennis, Mitoy. Giunsa lagi ka ni Sir Dennis? Tubag ka ko, Almira. Giunsa ka ni Sir Dennis? Iyakong. Giunsa lagi ka niya? Tubag ka ko. Sulti ko, Almira. Kaya kung doon na siya daot ang gibuhat mo, makadilaw siya sa akong kasuko. Giunsa ka niya? Tubag! Iyakong ipainom. Unya! Unsa pa yun? Sulti sa tinood. Unsa pa yung gibuhat mo, ha? Nagkis ko siya sa uwinan. Unsa? Unya, di mo ko na magkis ko sa ako, mama. Nga naman ka, ligyan mo taong ka diya sa hugay. Ano lang ko diri kay Bugnaw. Unsa? Kalain mo mo bugoy. Ngita mo kagsaw? Basag din lang ko din si Bitoy. Pahuay lang uno ako. Oy, hinausan naman ka, oy. Ano patugutugam kag inom, ya? Nagliso na noon ka na. Naunsa ng usa ka babae, Bitoy? Ma'am, nahubog gamay, ma'am, pero wala niya tuyo, ma'am. Gipainom man si Sir niya. Gipainom man siya ni Sir Dennis, oh. Di kom to, wala. Unsa? Dili ka mo to, Ma'am Sophia.
Unsay pagtuon mo niya akong dagway? Baka ko ni? Hoy, mutubag ka pagida. Ha, tubag na pa nagsa, ma'am. Lahi namang panahon ron. Sa una, ang mga agaon nga maldita, makamaldita gyud. Pero karon maldita gyapon. Nga nabitaw, Ma'am Sophia, doon na kay sugo. Nahimo naman kang marites, ma'am. Unsay marites? Marites good ka na bang, Mare? Ano ang litis? Mo ng marites, ma'am. Mura nag-ikaw, Gago! marites. Gago ka! Nagsusil ako kung noon sa pindanggang katabang sa bahan ko na. Oh, ma'am. Ayay. Jealous ka, ma'am. Jealous ka ni Almira, ma'am. Baka lagutan kayo mga sip-sip na sa barbayana. Naibaw ko. Doon na siya plano sa amahan og anak. Pagsulti ano, ma'am, eh. Kay, dako ba nag-chance? Unsa? Unsa na ko chance? Makasabot, ma'am. Dako chance, ma'am. Nga maibog si Sir Rolando ng Almira. Okay. Wala sa Almira mo. Sus, lamig lawas. Ma'am, gwapa pa yun. Ibog mo iko. Yo, buisit. Buisit ka. Sibat ka lagi. Pero, saan lang ka, no? Kung naibog si Rolando kang Almira, piyudo ko na wapas sila makasal ni Ma'am Sofia. Patay na ko ini. Nailugan yun ko. Dili na ni hustong imong gibuhat, Dines. Hangtod ang tig-atiman nimo, imo pang kabuangan. Pamahin mo ba? Pasagdi lang ko. Huwag mo ko ilingaw. Tao sa Almira, Dines. Dili na mo siya angay nga himuong kalingawan. Huwag man ako sa kalingaw eh. Ako raman siyang gihimong barkada. Pungkol na gugo. Wa nang ako mga barkada sa una. Nang layas na, kay wa na ko'y gamit. Wa na gay miduaw na ako. Og ang akong pangasaw unon, tuwa na. Miduwa naglaing team. Unsa pa may lami ining kinabuhi ah. Pero dili sulbad sa imong kahimtang apagubog-hubog. O giangin pa nimo sa Almira. Kinsam lagi akong ikainom. Ngawa na may muduol ako, ha? Wa na mo dool nimo kay isog ka kaayo. Kung dawaton nimo ang imong kahimtang, mubalik ang imong mga kaila sa pagduol nimo. Pero mitago ka, Dines. Gipuy-an nimo ang kasuko. Tungod kay mao kining angay na kong buhaton pa. Magtago sa suok. Kay wa na ko'y gamit. May gamit ka pa alang kanako, Dines. Kay anak na ka. Pa, Kung gisakitan ka sa nitabo nimo, mas gisakitan ko. Kay amahan ko nimo. Kung mahimo pa lang nga, ako na lang ang mag-antos na ng imong kahimtang. Ako na nagibuhat. Ako na nagpaputol sa akong tiil aron maulian ka. Maulian ka ng gibati nimo. Parolando. Dinis, hurang naasab ko. Naapag kong imong amahan. Nagkinahanglan nimo. Ay, lain sa mani, uy. Lain sa ko. Hala, niyaman di ko sawag mga katog. Ay, gabiin mo di. Ngigan mo sa? Ay! Hubog-hubugan mo lang nimong imong trabaho. Ma'am Sofia? Ha? Hoy, Almira. Unsa man gitinood mong plano dinhi, ha? Ngano nagpaulipon man yung kang Dines? Unsa man? Kinsa man yun ang target ni mo sa amahan o ganak? Ha? O sabuti may pasabot, ma'am. Hoy, naibaw ko. Doon na kilaing tumong ining baya. O ka na, ang pagminyo bisan hain sa amahan o anak. Ay, ito ang sultihan na, Ma'am Sofia, oy. Dili na tinuod ang naas mo una. Usay dili tinuod. Kaklaro anay magimuhat. Ma'am. Di ulo-uluhan ni mo ang amahan o anak. Ano miabot man taon na si mo una, ma'am. Dili ba yan ang maayo, ha? Nga magduda ka nga na ako mga plano. Kahuga ba si mo una, ma'am, oy? Hoy, ay nalakog ilara, uy. Kaklaro ang imong mga lihok. Ha?
Mibalik ka dinis, bay, bisan ko nakalisod ka sa batasan dinis. Pero namugos jud ka. Umang ko mamugos. Hewa! May undang nabitaw ko kay mo kong ipalayas. Hindi karon masuko na sab kaniya ako karon din eh. Wa lang ko makauyon ang hubog-hubog nimo. Di na sa to akong gusto mo inom ko. Si Dennis manggod. Ay na lang gani ko nimo, Almira. Bawa man kung may pagkaigat ka. Ma'am. Igat ka? Busa ba na magklarohay tandaan, ha? Nahibaw kong labanan ka yun ni Rolando kung mahibaw siyang gibauran ta kakaron. Pero maoran ni ikasulti ko. Ayaw yung paghuna-huna ka tintalon si Rolando. Kay mapatay tagyo ka. Hindi na mahitabo, ma'am. Hindi na mahitabong ilugo na ako sa si Rolando ni mo. Pasidaan lang ni ako, Almira. Ibutang gini si mo una-una. Why makaagaw ni Rolando gikan ako? Kaya ang buhat, anak. Mapatay. Ano miyabot man na siya una-una? Ano nagsilos man siya na ako? Hindi na masuko na ako inahan. Dili. Pero, saan manin na ako aramugaan ang pagbati ni Mama Sofia na ako? Rolando, mahimo bag magsulti ta? Unsa man na, Sofia? Pasaylo ako. Oh. Nahibaw ko na kasa ako nimo. Ug nga nalapas na ako ang imong balao din ng baya. Oh. Salamat nga nakauna-una ka og tarong, Sofia. Usahay. Madalang ko sa konselos, Rolando. Nahibaw gyud ka kung unsa ta kakabahal. Mga bisag unsa dali basod sa kong utok. Pero nahibaw ko nga kung makasala ta, mausab na ning akong pagkasilosa. Ayaw ka bala ka, Sofia? Mahitabo ka ng gusto nimong mahitabo. Tinuod pa, Rolando? Oh. Sige. Planuhang atong kasal, Sofia. Tinuod ba? Magpakasal ta, Rolando? Kung mao ka na makahatag og kalinaw nimo nga makasalta. Sige. Salamat, Rolando. Sige. Kano sa mata magpakasal? Ikaw na ang bahala, Sofia. Salamat, Rolando. Salamat ka kayo. Salamat. Hello, Sir Dennis. Yan mo pagkaon. Sir? Ako na lang ibut ang pagkaon ni mo din niya. Ay, napamaday mga butilya sa beer. Kumusta naman ka? Ha? Okay naman ko, sir. Labad man din natong uwan ng makainom ta. Ya, maglain sa datong kabuhi. Gikasabaan ka ba ni Papa? Ha? Ay, waman, sir. Pero, dili na natutuos mo, sir, ha? Yabag man di ka kung makainom ka. Ha? Magsigi kag katawa. Mura kag buang. Daoy, ingon bitaw kung di lang ko mo inom. Imo dyan kong gipugos. Nakatuog na nung ko sawg. Labaran nun sa kong oo, sir, oy. Ablihin ang hunos. Samay kong buhaton diya sa hunos. Ang magmusuod ka diha. Ay. Naitambal diha para sa labad sa o. Aw. Inuman na. Ug balik na diri. Day. Ay, uy, Toy. Toy. Oh, Day, unsa na imong giinom, Day? Tambal inis labad sa obi. Gipaoy mo mong kung sardinis. O yan lang. Asweet na yun. Ha? O nang higayon.
Mamikir si Dong Dilis pag-atiman niya. Lang to niya, ayaw lang kay pasakiti akong heart nang. Ay, ganong masakitan ng kakon paimnog tambal ni Sir Din ni si Almera, bitoy. Magsilos ko, magsilos ko gamay nang, pero ako manggod ang dunay pagnanasa ni Almira nang. Uy, ayaw na, bitoy, uy. Makalipay mo sa nguna-unaon nga nakahuna-una nas Dong Dilis. Kayuhan siyang kauban ni Disbalay. Mabalik ko na ko sa kwarto ni Sir Dennis, ha? Ha? Mag-unsa pa mga sa kwarto ni Sir Dennis lang ga? Sabi niya, kabitoy, uy, kadrama ko ni Mugnaong. Wala po kaya ngay magdrama, ha? Ay, Umbot lang niya. Ingon man siya nga, pabalikon ko siyang kwarto. Mag-inom na akong tambal. Mababalik ko dito. Di ko pagkasabang Sir Dennis, uy. pero ayaw na lang ga. Yun sa man niya pagsulti nga, minom kag tambal sa labat sa o. Ha? Iba pag ko pasulti yun na toy? Aw, kwan, mingon siya nga. Inom og tambal. Armawa ng labat si mong Hoy, Ano? Ay, hala. may kinitapok mong tanan ni kusina. Doon na kay sugo, ma'am. Ayaw lang sugo sa Almira, ma'am. Doon na lang ko isulti ninyo. Aw. Eh, mau pa. Unsa man na, Ma'am Sofia? May nang mahibaw mo. Nga mahinayon ang among kasal ni Rolando. Unsa? Patay na si Bitoy yun eh. Ngano kapitoy? Ngano maunay reaksyon ni mo, ha? Unsa man? Musupa ka na ako? Nga di ka ganahang makasal, Miss Rolando? Oh, Katawar man buang ay. kailangan mo, may. Ya, Ngano kung di, masamong tagaligri, ni ma'am. kung ngano maaligri matain eh. Ha? Akuan, ma'am. Hindi ko madulti, ma'am. Kana, uno! Pagkaro ka sulti na. Unsa may rason na? Kay kuan, ma'am. Ang may tabo, ma'am, no? Kasaba diri, kasaba dito. Oh, natural! Makasaba gyud ko kundi mo matumong sinong gibuhat. Ikaw, Almera, kung sa'yo kasulti ni mo. Ay, congrats, Ma'am Sofia. Ay, Ma'am, may biya ko muhimo og cupcake. Gusto ka? Maghimo ko para sa inyong kasal? Tinuod ka? Wala kay Ma'am. Tanang klase sa cupcake. Makahimo ko, ana. Sige. Ikaw mo akong i-assign sa paghimog lain-lain nga cupcake. Sir, nanak ko, sir. Nabalik na. Sir, tutukmang ka. Oh. Ang sunang naong. Ano di naman naman drawing ng naong ni mo? Saman ka? Nakainom na kagtambal? O, sir, uy, nakainom na. Ayo. Mayaw sa'y balita sa gawas. Kuan ka ng... Ay, magminyo na din sila si Papa ni mo, si Ma'am Sofia, sir. Dili! Di ka mo sugot nga mapakasal si Papa ni mo, si Ma'am Sofia? Dili. Busa kinang ng tabangan ko ni mo. Unsa? May sabutan ta. Aron di mahinayon ang kasal ni Papa o ni Tita Sofia. Ikaw sa akin ay Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Dalit ka na to sa RMN Drama. di ko matanggal. At ako pa ba'y iibig? Umuto ka listeners ang part 4 sa Buak nga Salamin. O magtiwas nagbasa mga ka-listeners sa inyong comment. Murag may maklaro tong tiyog no kay nagpatiyog ra ko gradyo. Pero gipinayon na ho. Maklaro siguro kay naman siya noise reducer no. Si PT Vlogs. Salamat kay Idol sa imong mga drama katong Lone Ranger, Luyo sa Kasilag, Luyo sa Kabangis to. Nanja, Father, I am your father, pobreng milyonaryo, uyang hugot, dungkoy pusoy, tindang pugopongko. Salamat kay Idol.
Pa-shoutout dol Jane Lanza Vlog, Tisa Cebu City, Sitio Tambisan. Salamat kay Lord. Dugay na ko nag dugay na ko na minaw nagsunod sa mong channel si Ronnie, no. Salamat kay no PT Vlogs sa imong pagsunod sa tuang drama, no, di sa akong channel. Salamat kayo. O shoutout no sa imuha shoutout ni Jane Lanza Vlog, no, di sa Tisa Cebu City, Sitio Tambisan, no? Salamat kayo ninyo mga kalistener sa PT Vlogs, no. Si Beam, eyes on the door, like eyes on the road. Emoji do kabok nagluha gini kinatawa, no. Dina po nagtuang luha na po heart. Salamat kay Beam, no. Naminaw sa tindahan pungko. Si Pakatang, salamat kuya, maglagol ko sa lalaki kay murag gusto man niya, siya man ang gusto mangita sa engkantada mo. Makasabot ni ko aning ni Pakatang, no. Natural na ninyo mga kalisteners, no. Nabila sa mga kuan jud. Magsilos jud, no, natural na. Kay tungod po silang lihok lagi, dapat mulikay na lang god kay na kuan na god. Tay mahem sana kay pagbuot sa writer, pero sakto po na yung comment mga listeners, no. Salamat Pakatang sa pagpaminaw. Si Jeneline Perez 5 ka-heart yung comment na. Si Janet Bangkong part 4 sir, mo ng part 4, no. Si Rohan Ninyo Isaac part 4 please, mo na nino Rohan Ninyo Isaac, no. Si Plus Expert Slow la problema way abigon kay naani haha. Salamat idol with heart, no. Lagi sa una kay magminaw tag radyo katong radyong kahoy abigon man to, no. Pero karon pwede na mo dire sa YouTube mga kalisteners, no, para tuloy-tuloy kay ato man patas-on. Balitag kuha ni kay episode 7. So balin sa semana guni atong upload, no. Dili og inadlaw kay inadlaw mubo raman. Siniman na ni tag 7 ka episode mga kalisteners, no. Salamat kay Plus Expert Slow, no, sa pagpaminaw sa buak nga salamin. Unya si Nilyo Mod, na stress kayo ko ang drama nga gi-skip lang nako uban pero maayo kay nindot kayong ending. Mao gyud emoji nga katawa nga kaningot na pinag kay lako na poy heart, no. Salamat Nilyo Mod, no. Maka-stress din yung Nanay Rosa, no, pero happy ending, no. Cecil Ortiza, naghuwat gyud ko sa part 3. Salamat kay Nanag yun. Salamat kay Cecil Ortiza, no. Nya part 4 na taron. Nya si Marisa Mamulo. Nas kayo mga drama sir, first nako langit kakilat ko, di makalay kay palaban ang bida. Waman good lami looy ang bida kanunay sa drama. Salamat kanunay sa drama. Mao na po niya ako tapuson. Salamat kayo Marisa Mamulo, no. Bitaw, no, murag common kayo mga kalisteners, no, kanang ang bida kanunay lang dagdaogo, no. Sa mga drama murag makasubo, murag makaway gana paminaw, no. Nang sige lang daog-daog. Kini kay palaban yun si Eloy, no. Aning drama nga langit kakilat ko. Ginaon tayo style, no, kanang kuan sa nang bida ba? Astig sad ba? Astig. Di jud niyo magpadaog-daog ba? Mura ni Digong Kanto Boy, no. Yan na. Salamat Marisa Mamulo, nya si Romelito na part 4. No, mga ni. Nishil Simodit dali ang part 4. Muna ni part 4, no, pasensya nga nadugay gud. Jacqueline Sarmiento part 4 please. Muna ni part 4, no, nya si Glory Pearl Sabihon 5 ka heart nya part 4 po. Muna ni part 4, no, pasensya kay dugay gid nakasumpay. Si Kim Tara, sir, good evening po. Asa naman ang part 4 sa buwak nga salamin? Muna ng part 4, no, pasensya kayo, no, kay dugay talaga kasumpay. Si Black 72.85, saan ba location ng ENT please? Especially boss, depende sa inyong lugar. Kung taga-asa ka, naam dyan na sa lugar, no, naam dyan yung mga ENT. Mangutana lang ka sa ugasa dapit sa inyo, no, naam dyan na, di man na mawa kay kada lugar naam yung mga ENT specialist, no.
Sa ospital ba ka mga tanak, kinaan man na. Ano sa like, tagsa ka opisina ba? Specialist sa dunggan, kani kay ENT ni, kompleto ni, no? Eye, ears, nose, and tongue, no? Specialist. Pero napaiuban nga sa, specialist sila sa mata, napaiuban nga, specialist sa kuan, pero kini kompleto ni sa kung kuanan. Kagiyahang kuan ba? Abilidad sa mga doktor, kompleto. Munang daghan kay mo kuan. Pero pareha na sila nagtuo, no? Munang i-try lang, no? Basin pa og kanang imuha kuan na tungod na sa mga bullying na sa mga dunggan. Maulian jud na, pero og di ang doktor ay naibalo na unsay kanang kuan sa imong problema sa imong dalunggan. Salamat Black 72.85, no? Si Mami Bisdak, shout out Lods, amping kanunay, salamat sa mga drama from KSA. Salamat Mami Bisdak, no, diya sa KSA. Shout out ni mo Mami Bisdak, no? Salamat kay pagpaminaw, no. Si Eileen Dumagat, asa naman ang episode 4, wala palagi, walay ayo. Sinsya kay Eileen Dumagat, no, kay dugay ta kasumpay. Advance kay og vlog ron, pero pa ko sure og di ba ni maugmaan kay tungod sa kahinay sa network ba. No, nag-advance ko vlog. Pero mapaminaw ninyo na sabot nga kuan. Mapaminaw ninyo maugmaan kita ya mao na hinay yun rayo. Kapila na natabo ano kanang ga-upload ko karong adlaw ni kaugma pag resulta tong sa kahinay. Nag-upload ko alas 10 sa gabi alas 2 pa sa hapon na upload jud mo tong kaingon sa kapuya ni matog na lang ko mga listeners mo sa maghuwat-huwat pa ko kay lugayan gan og maan. Upload ko alas 10 sa gabi nahuman alas 2 sa hapon. Laing adlaw. Mo na makalaay mga listeners no, pasensya kayo dugay ta makasumpay no. Ambot no man mo uliin ning network sa TNT, pertim hinaya. Basahan niyo na sa Facebook ragod sa ilaha dyan nga page ba. Daghan kay reklamo. Kay mga ning comment ka sa naman mag-internet ng taon na hinaya man kayo yan ba daghan kay reklamo gani nindong na lang jud ko silang page ba kay natingama kung ano man isang buwan nakapin wa gid hinay gyud kayo mao din daghan kay ginireklamo gid di kay ako ra na siguro problema mga listeners tungod makasa mga bagyo-bagyo yan na balinog yan na Island Dumagat pasensya yun no. Og kaninyo mga listeners pasensya kayo no nga lugay ta kasumpay. Kay bawo sa una nga kuan gyud ta, kamot kita nga basta paspas sa internet maka-upload ta kanunay. Karon makawagan na. Ya, cash og load mga listeners, o mobalhin kog lain kanang SIM card kay para nang Globe cash kay load. Kas kanang 100 maka-upload nag-usa or duha. Kada adlaw upload 100. Sige tay pa-load 100. Ja hurot dayon kay tag-as man Pinatong upload tag-as man. Ito kansiya good mga listeners. Ug mobalhin kog lain network kay para lang maka-upload ba mo nang agwanta na ko ni si kinahanglan. So ay pagod dito po, mahurot, magud po, dali. 1 month siya ang promo, 1 month. Pero mahurot man. Labi nagtag-as ang upload. Di tag 1 month. Labi nag-atong ang upload na kay tinag-as. Nag-upload. Na, higupon na sa ang data. Mugasto maning, labi nagtag-as kayo, kanang tag 2 hours ka pen, mugasto, tag 9 gig or 8 gig. Perting taasa may kini ako kay 720 ra ni akong kanang kuan gani quality sa video. Pero ako ni paubsan ni mo og 360 or 240. Mo ubos ang iyang magasto nga data. Problema kay hanap ko kay video. Bati bug hanap kay video mga listeners. Makaingon ang YouTube na wait, ulang ka import ba. Di usara ba po na sinungdan nga kanang dili ka i-recommend
Basta, ano bang murag, imantinira na ni mo o ka ng hanap ba? Tiginahan ng, kung na, YouTube, labi na Facebook. Hanap ganay mong content. Di yung kay promote. Di kay recommend ba? Yan na. Guwantan tayo 720. Pero, ang angay, gunta, 1080. O kung makaya pa ka ng 2K resolution. Pero bugat na kayo. Dako kay kaon sa load. Nang madadara na yung 720. Muna yung sitwasyon mga ka-listeners, no? Labad sa kirag na tayo free wifi kanunay. May free wifi yung mga paspas kung makakonect ba kay kuan dyan. Walang kabalda-balda ba, no? Para ni Lex Pino Vlog ba? Wifi minayaha. Gamit sa LAN, wifi router, LAN, yan ang tao. Gitudlo niya na ako. Diyan sa amin, kayo, kakwag yun na. Agagwanta, ragintan ko anong hinay. Pasensya, kaya taas itong istorya, no? Tagsa rin buta maka-vlog. Pasensya kayo nga, taas itong istorya o explanation, pero not nga makasabot ang uban ng lugay na mag-upload mga ka-listeners. Nya, nakalimot na mag-uasa ko dapit ato. Hapit na mo man mga ka-listeners, tiwaso na ni. Ang mga comment, no? Si Melinda Rigaton, ngano nga wakman ang part 4 ng buwak nga salamin. Muna ni ang part 4, no? Pasensya kay Melinda Rigaton, no? Muna ni ang sumpay, no? Diyan. Si Glory Jean Formentera, ang tingog ni Simon kay naana sa tingog ni Roy. Nagbaylo na sila, ha. With upat ng emoji, nagkatawa nga, nagluwa-luwa, yung mata kinatawa. Makatawa, bitaputan, no? Kay nagbaylo ang tingog, ang artista, ba mo amot nalipat baka ni sila sa pag-recording. Nagkabaylo. Murag nalipat nga na sila pag-record ba nga, uy, ikaw may tingog ni kuan. Yan na ba? Murag wasyo ni na mantaye ba? Nabaylo noon. Glory Jean Formentera, no? Salamat sa paminaw sa hain ng langit, no? O si Mary Ann Hawk, ay salamat nanay part 3 gahulat ko ani ba nauman na lang nako ang matagtakdol sa buwan hihi gapaminaw ko while working diri Vancouver, Canada. Salamat kay Mary Ann Hawk, no? Sa Canada. Salamat sa pagpaminaw. O mo to mga listeners, pasensya kay ako katuman, no? Sa ngayon ko nga mag-upload sa ang mubawi tag 4 3 o 4 ba to? 4 5 nakalimot ko. Takatuman ta sa sinsa kay listeners, no. So, man kamot lang gyapon ko maka-upload. Salamat kay mga listeners pagsabot sa pagpaabot, no. Mo to mga listeners kay gasugod nag ulan-ulan bagi-bagyo na ni hapit ba. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo ko na mga listeners. God bless us all. Advance. Merry Christmas.